Baw, mana magagtuna baw. Lakaw na punta baw. Hey. Teo, wala na teo, lakaw na ta teo. What? What? Maglakaw na ta? Oh, malakaw na ta tara na kay unsa na oras oh, basi nagpaabot na to dito ah. Mingaw ko ganin ko man ka ba? So saya na sige mingaw sakay na dira sa balsa sige na lang kay manglarga na ta. What? What? Di sakay na dira. Plastar, plastar tarong. Bali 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 bali. Ana dira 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 plastar. Sige. Oh, okay na, okay na. Oh, sige. Hey. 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 Paspas kinsa na oras. Hey. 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 Uy, batasan nga anak, ipabaktas ang amahan. Kasi amahan, hiktan ako na imong liog ganing pieces kabaw. Concern naman ta ko sa imo, nganong masuko man ka? Muna problema sa imo kay magpataka kag istorya di man ako. Ayaw na paglalis. Ikaw na sakay dito. Ako na bahala diri. Sure ka? Okay na ka? Sure kayo. Tara. Sin ka. Hey. Unsa man ning papa iyara mga anak ipagulid sa kabaw. Sa anak, nabuslutan ako na imong bike. Ilong. Sorry call. Ikaw, patulan na nimo ng bata. Alang di patulan nakaluko man. Kung bataa ka ha, makasapot. Kita nga ganduha mo sa kay diri para wala sila may istorya. Bitaw pud no. Sige na Ikaw ka plastar. masuko ba? Plastar na dira, plastar na dira ah. Tao lagi daghan kay may istorya. Di plastar dira ka bi. Dito pikas. Dito. Oh, sige. He. He. He ha. He. Gumaganda ang paligid. Sana all. Sa maning mag-ama nga wa man maluoy sa kabog sakyan man lang duha. What? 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 Natawanan ni naman yung may istorya. Kasag di na lang gud na sila. Ay, nagkasuko ba? Sige, naog na lang tingangalita kay luoy ang kabaw. Sige, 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 baba ng daraan. Ah, okay raman pud nga mababa ta kay total dool na lang man pud ta. Sige na, tara ta. Tara na, tara. Hey. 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 Ahay, kadagay bugo sa kalibutan. Nay kabaw wa gisakyan. Uy, naglagot na ko ani ba? Tanang tao na lang ni may istorya sa tuwa. Kalma ra ko tiya. Kalma nga upat na sila nagsulti oh. Mas maayo pa ibaligya na to ning kabaw. Di pwede. Unsay di pwede, dapat ibaligya na to niya ruwan na sila masulti. Di lagi pwede. Ayaw pagbuot kay dili ikaw masakitan, ako ilang gistoryahan. Ibaligya ko ni. Di lagi ni pwede ni may baligya. Way magbuot ka, dili man pwede no. Di lagi nimo. Tama din no. Ay bugo jud, mabaligyag dili ya. Iskot ka, maningkot.